Sa kalasamahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, wag pagiusa sa Espiritu Santo manakay. Manausab kanimo. May buntag kay Gren. O welcome ng Santos Kamisa ni Lunes Santo. Sa itong pagsaulog sa Semana Santa. Sa hilom at ihalaga ito sa Ginoo at mga personal nga mga pangamang. Nubansintisyon sa ito ang Santo Papa sa Mission Simbahan, alang sa kalinaw, alang sa mga kabig sa mga sala, sa gasa sa mga panglawas kinahanglan sa matagusa, labi na ang mga lumilihok sa parokya o ng pamilya. At usap kinihalan, alang sa kapulayan sa mga kalag, sa tanang mga nagamatay, ilabi na sa mga mahalang sa kinabuhi nga may halina. Kung ano mahimo kitang sa pagsalamot ng Santos nga Misa, inusulat o karon ang mga kasalaan nga tunabuhat o mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Kumpisal ako sa Dios nga mga gahong matanan o kainyo mga igsuon nga nakalapas ako na ko iyamot tunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Ay akong sala, akong sala. Busa na nga buyo ang Santa Maria ko na igunay. Katanabang ng mga santos. O kayo ng mga igsuon, ay ko iyampo sa Ginoo nga galuy ano na sa Diyos nga mga gahaw matanan, o pasayluo sa itong mga sala, dinaw ta kita niyagan to sa kinabuhing gaya. Amen. Kaluy kami Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa kami Ginoo. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa kami Ginoo. Magapo kita. O Diyos nga mga gahom itugod na kami, nga tungod sa among kaluya, mapakyas sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanungdan, sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tanawa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili o gikahimutan ako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya mo singgit ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Malulion siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayod niya ang hustisya. Dili gayod siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios, ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa kalangitan ug naghikyad niini. Siya mao'y nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya mao'y naghatag gininhawa sa katawhan
o kinabuhi sa tanang binuhat. O karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon, Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo maghimo akong kasabutan uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw ang kahayag sa kanasuran, aron pagpabuka sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa pagduol ka nako sa mga dautan, aron paglamoy sa akong unod, ang akong mga kaatbang ug mga kaaway, sila mismo nangasukamod ug nangapukan. Bisan kasundaluhan magpundok, batukan nako. Dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa, batukan nako. Bisan paniana, mosaligayud ako. Gituhan ko nga makakita ako sa kaayos sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi, paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing, ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo madakay niyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa atas Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unong kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo,
Miadto si Jesus sa Betania, diin magpuyo si Lazaro ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silang panihapon alang kaniya, ug si Marta mao'y nagsilbi, samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikay sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinunan ni Jesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya mingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og 3 ka gatos ka dinaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundi dili tungod kay kawatan siya. Siya man gud mao'y gipialan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo, nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundi aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini, ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo namiya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon niya nakita sa balaang mga adlaw, pinaot nga padayon nato nga ihalad kini diha sa ato ang pagsusi sa tagsa nato o galingon ug pagdasig sa mga miyembro sa atong pamilya ug diha sa ato ang mga kaubanan sa pundok banay sa ato ang basic ecclesial community. Makaigsunan diha sa ato Ebanghelyo kung naghisgot may tungod sa pahumot nga gibubo ni Maria diha sa mga tiil ni Jesus. Kining maong panghumot gigamit sa mga Hudiyo sa pagdihog sa bag-ong namatay nga tawo. Siguro gikuha ni Maria ang pahumot gikan sa tindahan sa iyang pamilya nga ilang gibahandi. Nganong naghimo man siya niining masakripisyuhong lihok. Tungod kay si Maria, Marta ug Lazaro mausab ang usa sa mga suod nga higala ni Jesus. Sila puno sa pagpasalamat sa pagbanhaw niya kang Lazaro gikan sa iyahang pagkamatay. Natimuan ba ni Maria nga duol na ang kamatayon ni Jesus? Kita nahibalo nga si Maria nakapili sa maayong dapit ug naglingkod sa tiilan ni Jesus sa panahon nga anaa si Jesus aron iyahang maabsorb ang iyang kaalam ug gugma. Kung doon na may tao nga anaan ining paglantaw, mao kini siya ang babae nga abli kanunay ang iyang kasing-kasing sa iyahang Ginoo. Magigsuon sa panahon nga hilumo nato ang atong mga kasing-kasing ug maminaw kang Hesus nga kanunay gihimo ni Maria diha sa iyang tiilan, ang gasa sa Espiritu Santo magbag-o sa atong mga unahuna ug mga kasing-kasing. Unsa may hagit para kanato mga igsoon? Mangayo kita sa grasya sa Ginoo nga ablihan ang atong mga mata ngadto sa mga paagi nga kinahanglan ihatag ang atong kaugalingon, ang atong panahon ug ang atong bahandi. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalibanong pagampo. Niining mga adlaw karon sa si Kristo nagampo og nangilaba sa iyang amahan diha sa kasakit sa iyang pasyon. Mga muyo kita sa Ginoo uban sa pagpaubos og paghinulsol sa atong mga sala
Dunggon unta sa atong amahan, ug tubago niya ang atong mga pagampo, gumikan sa gugma alang siyang anak nga si Kristo. Moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios ang asawa ni Kristo, aron malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan, diin ania kita nagpuyo, aron hatagan kita sa Dios sa kaayo ug kalinaw, pinaagi sa dugo ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton ug nagantos, aron hatagan sila sa Dios sa kaisog ug kusog, sa pagpakigambit sa mga pag-antos ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagtuo ug sa mga wala magtuo sa tanang dapit, alang sa tanan natong mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan, nga ang pagpasakit ug kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo magdala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Umahan, pagpaduol sa imong katawhan og dungga ang among mga pagampo. Doon na kami daghang mga kinahanglan nga dili namo ikasulti. Apan nasayod ikaw niini, ug nangayo kami sa imong nga imo kaming tabangan, pinaagi sa pagpasakit o kamatayon sa imong anak, si Hesus Kristo, nga mao'y Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-igsoon pagampo ka nga ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahal nga maagahong matanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga maagahong matanan, itugod na huban kami mahinlui, pinaagi sa gahom ni ining mga sakripisyo, makadangat kami sa gisaan nga kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kay niya. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahal Diyos nga tunhay mga gahom matanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan. Ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon, dinhi ang gahom sa cross, nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansag sa cross. Ug busa uban sa maangil mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyos lang walay hunong nga pag-awit.
Santos kay di ka ginoang tumuratan ng kasantos, ipanalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialag ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo amo Ginoo. Sa pagpasakit siya hugalingon, mikuha siya upan. Ipasalamat ka nimo, mipikas og mihatag inigat ko siya mga tinundan og bigot. Dawata kininyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alag kanimo. Sa samang pagitapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag inigat ko siya mga tinundan og bigot. Dawata kini, og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan, nalagos na mo, pinagin sa imong kung pag-abandono sa kami. Aron paghandom sa kamatayong pagkabandaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip mga yan, nga moatubang ug molagad kanimo. Himuang kami nga mga lawag, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa imong kalibutan, himo nga mahingpit kami niya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nagamatay. Malaw mo nga banhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluoy kaming tanan. Himoa kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahom nga bahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog ug himaya, hangtod sa kahagturan. Pero magambo kay samahan ng gamit ng mga pulong itulog ka nato sa atong mauno. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalaluna mo sa matagadlaw. Ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa kami sa daotan. Mga kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa nagdautan, at tagi kami sa kalinaw ng panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, balik kay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among maunahon. Kay mo ang hingariya, ang kaluhuan ni Maya, Ginoong Kristo ingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ay bili ko kainyo, ang kalinaw ay hatag ko kainyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabuguton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kayo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mo tamayong baong Diyos sa Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawag kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalak. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, imong sakripisyo maghatag unta kanamog kadasig nga Dios non, aron magmalipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo ug makahimulos sa iyang mga bunga.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon mahalag ta usa ka man namo, usa ka Maria, ug usa ka himaya sa bahan ato ipahinungod alang sa kapulayan sa makalagsat tanang mga nangamatay. Ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga may halina. Kitang tanan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang iyong harian. Matuman iyong pagbuot, dili sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Tinunual wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, nigampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa bahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, sa makatuigang walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Huwag ang Kahayag walay pagkapalong sa kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo marakay niyo. Manaos sa kanimo. Huwag panalangin ang takamo sa tumayugmao nga Diyos, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos Kamisa, lakat ka mong isang iyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.